Now, arita mahigala sa atong balik-balikan mahigala ning speech ni Ping Lacson dito sa plenary. Labot ini mga higalang nagkaduol na. Kini mga higala nagpasabot ni nga naa na gyud. Duol na gyud ni mga higala nga ang mastermind gyud atong kuhaon. Kay kini mga gagmay-gagmay lang mga kaigsunan nga maoy mga priso. Okay raman po na mga priso sila kay gagmay-gagmay dagko may ilang nakuha. Pero di po mahimo nga ang katong pinakadakog sadaan mo'y makaiskapo ining kalakiha. Straight to the point. So ni angkon si Ping Lacson nga doon na gyud mahigalay insertion nga 100 billion o kini nakaabot na gyud sa Malacañang. Mao ni ang speech ha. Atong balikan mahigala niya atong ipadayon ni aron nga atong maanalisar og maayo kining iyang pamahayag. Okay, proceed names. Yung announcement na ginawa, yung statement na ginawa ni ex-Congressman Saldico, na nagbintang siya na 100 billion, sinasabi niya na utos daw ng Pangulo na isingit sa BICAM. Your Honor and I both know that the 100 billion, and we went over, I know na, both of us went through the list independently or separately. And you and I agree na totoo yung listahan ng 100 billion pesos. Talaga nasingit sa BICAM. But, yung sinasabi ni Saldico on social media as posted, na nag-deliver siya ng 25 billion representing the 25% commission di umano para kay Presidente, that I will attest na hindi totoo. Yun talaga absolutely untrue or false. Okay, fresa dong. Completely false. Okay. Why? Freeze dong. Okay. So kini ang iyang pamahayag mahigala ang 100 billion tinuod. Pero kani pag-deliver ni Saldico og 25% maka-attest kuno siya nga dili. So atong analisaron mga kaigalan ha. So iyang gipili-pili ni asay tinuod sa gisulti ni Saldico og asay dili nga maka-attest kuno siya mahigala. Okay, atong tan-awon ha. Atong padayon sa unahan mahigala. Straight to the point. Okay, atong balikan mga kaigalan ha. Kini si ang statement mahigala ang speech ni Ping Lacson dito gid sa plenary mga sukit ti paminaw og unsa ning kalakiha mahigala. At least ang iyang gidipinsa niini mga kaigsunan medyo og atong real talk lang ba iyang gidipinsahan ang presidente. Tingali og abot og di siguro niya maapil og dipinsa mahigala sa Speaker Romualdez. At least ang mga tao ba kuan na pon lang ba ang mga tao kinini ang maamaman bagamay nga kundi gyud katong pinakadakong isda bisan niya lang puy lain dako pa untang isda sa niya makuha. Kay karon ang ICI og ang DPWH ni rekomendar man mahigala nga iapil gyud pasaka si Romualdez og kaso ngadto sa ombudsman. Sila na lang mga higala dito sa ombudsman pag kay Brad man ni si Remulla day pero si Romualdez day. Da sila na bahala dito, ipasaka lang ng kaso dito sa ombudsman. Si Brad niya nga si Remulla lang po bahala dito kung saan niya na pag-evaluate. Straight to the point. Kay kining pamahayag ni Saldico, medyo di man ni mga higala maingon nimo nga maisnab-isnab lang nimo. In fact, mao man hinungdan karon nga nang resign na mahigala sa Bersamin, resign kuno, pero sa Bersamin nilimod ana. Sila si Pangandaman, Amina Pangandaman, sila si Olayvar, sila mga higala si Jojo Cadiz, apil man Jojo Cadiz ani. Og ingon man mga higala kini si Adrian Bersamin. Straight to the point. So mo man ni mga higalay nakaparesign. Unya si Lacson, mao ni ang pamahayag ni Lacson, atong balikan mga higala ni iyang pamahayag. Okay, padayon to dong. Ang 100 billion tinuod jud kuno nga nasingit sa BICAM, pero ang di tinuod matud niya kini kuno 25% nga gi-deliver ni Saldico mao kuno di. So iya gyung gi-attest, ngano naka-attest man sa Ping Lacson? Unsa man na siya kanana ang do na say direct knowledge? Apaningon siya nga iya kuno nakuha ko ng istoryaha gikan ni Bernabe. So hearsay din ng istoryaha ko maohon. Straight to the point. Ang pangutana anang puntuhan naka-execute magka-affidavit si Bernabe kay kung wa maka-execute tingal na gamiton pod mga higala ang termino ni Ping Lacson nga wa na siya'y kini ni ang probati value.
Kay ang statement mga higala ni Saldico, dali man nakaingon sa laksyon, why probative value, kay why notaryo. Nya kini yang source. Nabay notaryo ni iyang source? Kanaha mo niyo, padayon dong sa iyang pamahayag ni Ping Lacson. Okay, sige, names. Untrue or completely false. Why? Because, last Sunday, I received a call from the camp of former Undersecretary Roberto Bernardo. Ang sinasabi niya, noong nakita niya si Saldico sa social media na nagsasabing okay, freeze ha, freeze. Merong 100 billion. Freeze adong, okay. Mani pamahayag ni Lacson ha, dili ko na tinuod. Kay noong Sunday, last Sunday, I received a call from the camp of former Undersecretary Roberto Bernardo. Sa ito ba nakadawat siyang tawag, gikan ko no sa kampo ni ining Undersecretary Roberto Bernardo. So tawag na inadawat inakin. Sultira, ang iya mahigalaso, nabutang ni mo napasapasa ang istorya. Medyo may pagkamaritis ni gamay ng istorya ha. Nga kay tawag naman na ang iyang nadawat gikan kay Bernardo nituod ay sa dayon na natawaga nga wa man na manotaryuhe mga higala. Kay kinis Ping Lacson may gala dali man nakaingon kanang Saldico na probative value kay way notaryo. Nga karon kini kay Bernardo nga tawag inakin. Na notaryuhan eh. Muna nga ingon sa hugot siya nga nag-attest ko no siya nga dili kay kanana ang nakadawat sa tawag. Nadili na sa ingon nga mamasangil tag-unsa pero ato lang gi-evaluate ning line of reasoning ni Lacson ha. Okay, ato padayon na kasama nga names. Inutos ng Pangulo na isingit sa BICAM. Napag-alaman ko from Undersecretary Bernardo na may mga tao sa Malacanang, not the President, not authorized by the President, who misrepresented him. I will name some of them. Undersecretary Adrian Bersamin. He name-dropped the President, making Saldico believe na utos ng Pangulo na ipasok sa BICAM yung insertions na 100 billion. Now, Yusek Traigib Olaybar. Other personalities. Anyway, regarding the 100 billion, binrake down, kasi nireview niyo yung kanyang notes, This is all related even to the appointment of Secretary Recto. Freeze. Muna pamahayag ni Ping Lacson ha, nga doon ako na yung mga tao diya sa Malacanang, dili ang presidente, dili po authorized sa presidente, nga nag-name drop sa ngan sa presidente. Ang iyang ginganlan kini si Adrian Bersamin o si Olaybar. Atong tanawon sa mga dagway ini nila. Nakita naman nato gagahapon pero atong balikan ko no names. Ang mga dagway ini nila be. Sige. Si Olaybar o si Kuan. Kining Bersamin. Atong tanawon mga higala kay mao day ni mga kagalaan mo nang nimdap kuno sa presidente. Okay, sige ko no dong. Mo ni. Kining usa si Executive Secretary Lucas Bersamin, kanang usa si Budget Secretary Amina Pangandaman, kanang babae, kining usa si Traigib Olaybar, DepEd Undersecretary, nya kining usa si Undersecretary gyapon si Adrian Bersamin. So mo na yung gipangalan ni Lacson ha, nga mauni ko ng mga tawhana nga nag-name drop sa presidente. Mao nang napasok ko na dihang 100 billion. Straight to the point. Ang mga tao na mohukom ani nga kining mga tawhana naka-afford og name drop sa presidente or gisugo sa presidente depende na. Kay buto na naon mga sinaligan ni presidente kay iyago ni mga tinudlo naago na sa Malacanang. Kanang alter ego guna nimo mahigala kana si Lucas Bersamin, little president na kasi siya mo executive secretary. Kana sa Amina Pangandaman, usa na sa mga economic managers. So gisaliga na ang trust and confidence naa. Imo ng mga tao. Sa to pag-iilad si BBM sa iyang mga tao. Straight to the point. Sa to pag-mislead si BBM sa iyang mga tao. Mo ni dako pangutana. Kana sa pamahayag ni Lacson nga dili kuno way labot ng presidente ana, naay mga tao sa Malacanang
nga nag-name drop sa presidente. So okay, kung tugutan ta lang, granting for the sake of argument nga tinuod ng giingon ni Lacson, ngano di man niya ipatawag ni si Olaybar o si Bersamin sa Blue Ribbon Committee dakin. Straight to the point. Ha? Kay unfair man sad kayo sa pamahayag ni Lacson nga nituo sa ni Bernabe, unsa isulti ni Bernabe, kay nanawag si Bernabe kuno niya, wa pa to ma-under oath dito, Senator Ping. Nya kanang panawag kamo ra gyud duha man istorya, pwede ra gyud unsa ninyong istorya way lain nakadungog. May maayo gyud mo pa ipatawag og balik si Bernabe pa istoryaha di sa Senate Blue Ribbon Committee anak nga portion kay wa man na maistorya pa ni Bernabe indakin. Straight to the point. Ngano man na maistorya ang Bernabe? Kapayla na balik-balik si Bernabe diha mahigala sa Senate Blue Ribbon Committee wa gyud na maistorya. Pag trigger na ni Saldico, amo na po na yung istorya. Kung gusto si Lacson may galag kamatuoran, ipatawag o balik si Bernabe, pa-testimonyaha ang istoryaha di sa Senate, ipaagi og cross-examination, tagaig chance na si Marcolita nga maka-cross-examine. Straight to the point. Para makatuo ta. Ikaduha, kini si Traigib Olaybar, o kini si Adrian Bersamin, o hapil ni sa Lucas Bersamin, o si Pangandaman, nga di man imbitaron sa Senate Blue Ribbon Committee hearing. Wa gabae. O gusto man gyud kakamatuoran si Lacson. Straight to the point. Kay kini mga kaigalaan, ibutang ta lang way labot ang presidente, mo gusto ng Lacson nga ipalutaw. Sato pa ang 100 billion nga korupsyon na gyud. Agree na siya nga naay nahitabong korupsyon diha na sa Malacañang, pero wa lang kuno ilabot ang presidente. Okay, sige. Tugutan ta lang nga way labot. Pero imbestigaran ni si Traigib Olaybar, ipatawag ni sa Senate Blue Ribbon Committee. Kini si Undersecretary Adrian Bersamin, ipatawag ni sa Senate Blue Ribbon Committee para mahibaw-an og unsa ning ilang kalaki. Proceed kasamang names. To be the executive secretary as he is now the acting, I guess acting kasi hindi naman pwede magbigay ng ad interim appointment because Congress is not in recess, di ba? So, okay. Anyway, ang sabi niya sa akin, hindi po totoo yan, Mr. Senator. Kasi ang breakdown ng 100 billion, 81 billion, yun yung na-assign sa DPWH. Fresh ha, fresh. Yung 29 billion, okay. So nituo si Lacson as gospel truth iyang pagtuo sa sulti ni Bernabe. Diyan mo mailas Lacson mahigala nga unsa naman is Lacson kini ni ang natarong pa ni nasubay pa ni tarong da ni iyang mga pamahayag isip chairman sa Senate Blue Ribbon Committee or murag ni likoy na. Kay dili ko na tinuod kay may sulting Bernabe. Ang pangutana, nagtawag man kanas Bernabe sa telepono na under oath na si anak naka-execute na sa affidavit anak kay di makakamutuo og di way affidavit kay way probative value. Manay dakong pangutana. Simple lang gini mo mailas Lacson mahigala og kining iya sincero si Lacson, mao pa ba ning Lacson ato na ilhan kani adto or lahi na? Simple lang kayo na. Ipatawag si Olaybar, ipatawag sa imong Senate Blue Ribbon Committee hearing, ipatawag si Olaybar, ipatawag si Bersamin, ipatawag si Pangandaman, aron nga makaistorya po sila sa ilang side. Kay unfair man ni sa kabahin nila indekin. Igipasangin lang si Lacson ituo na pud kunuhay. Nawa pa gani mahigala makasulti ni sila. Be, simple ra man kanang analisaron. Straight to the point. Di man kag sila gipasangin lang nya, di mo tagaag chance to answer sa maong pamasangil. Di mo tagaag chance nga imong mapangutana kay basin pa di agduna pa sila kasulti. Ha? Murag wa man ma-excited si Lacson kanos ang magsunod hearing day. Naana sa doorstep sa Malacañang ang korupsyon. Okay, padayon na kasamang ni Muel. yung 29 billion other agencies. Hindi niya alam. Out of the 81 billion or out of the 100 billion, yung sa 81 billion, 52 billion, siya ang personal na nag-handle. Ako po nag-handle nun. Nasa notes niya, ito yung kanyang table, binigyan niya ako ng kopya. No. Asa, freeze. Sa nakita na sila ni, tagaan mo sa kopya. Ay, yung mga nga tawag lang. Murag wa magkadimaon yung kang Lacson na. Kabantay mo sa iyang primerong statement sa, dahil last Sunday tinawagan ako, I received a call.
Nya naman say kopya na dia o. Unsa man ning kalakiha? Da kay kopya nakita mo ni Bernabe o klaro nga kanang nangapi mo unsa man? Murag na inconsistent ning kalakiha na. Mo na dati mga pangutana lang na napita ha. Kining maong theory mahigalang pinglakson. Kay ang iyang sultin nanawag ko nun niya sa Bernabe, kaning Undersecretary Bernabe sa DPWH nga may nisulti nga ang nagdawat anang kwarta kana sa Ulaybar o kana si Adrian Bersamin. Wa ko nilabot ang presidente. Nya karon ingon sa dia sa binigyan ako ng table. Ano binigyan man sa mag-email niyang Lacson? Butan ta lang. Naon sa hitabuan na. Kay aron niya maklaro ta di ba? Mura man og para may bukar to sincero ba mahigalas Lacson? Straight to Okay, the point. proceed names. I think almost 52 billion. Anyway, so 52 billion, yun yung personal hinandle niya. And talagang sabi niya, naghatid ako ng pera as kickback. But not to the president, but to Yusek Olaybar. And sabi niya, ang pagkaalam niya, kasama si Yusek Adrian Bersamin. 8 billion pesos, Mr. President. In at least 10 deliveries. The modus that yung arrangement nila is, may tigisa silang armor van. May armor van si Yusek Olaybar, may armor van siya, magpapark sa basement ng Diamond Hotel, darating yung van driven by Olaybar, and possibly, sabi niya, hindi siya sigurado, and possibly along with Adrian Bersamin. Bakante yung armor van, ipapark, idadrab yung isang van na puno ng pera. Ranging from 800 million hanggang 2 billion. Umabot ng 2 billion only because sometime in March, yung kanyang date na sinasabi from, I think, March hanggang April, yung delivery. Very good nga raw siya, sabi ni Yusek Olaybar, kasi nakakapag-deliver. Ang biggest kasi naipon, because March 11, natatandaan niya, inaapuran niya na si Undersecretary Olaybar, nakunin na kasi napupuno na at saka matagal na nakapark. Ang sabi niya, sabi ni Olaybar sa kanya, wag muna kasi magulo ngayon dahil inaaresto si dating Pangulong Duterte. Okay, freeze ha. So naipon yung... Freeze. Kanang March 11, mo na deliver pag yung kwarta. Kanang panahon na nagkagubot dito mahigala kay gidakop si Duterte dadon sa gawa sa nasod. Pero sila na busy po sila mahigala sa ilang pangwarta di ay. Straight to the point. Now atong balikan mga kagalaan. Mo na ang simple kayo na ang sabton sa mga yanong tao. Kay kinigong iyang pagsulti mahigala medyo ug imong i-evaluate wa pa gani niya mapaminaw si Olaybar o kini ang pangandaman si Olaybar o kini si Bersamin ni conclude na siya nga ang naghimo diha mga higala sa nagdawat sa kwarta ituo siya ni Bernabe nga mao na siya nanawat way labot ang presidente asay maayo yung paminawon sad ni kay nganong ang tuntuyo gud ani og atong inon mahigala nga si Lacson mo seryoso gud og himog investigasyon sincero siya ipatawag niya ni si Olaybar o kini si Bersamin kay basin na pay laing ikatug-an Senator Ping. Straight to the point. Kay ato magkampangitaon ng mga buaya ani Senator Ping basin og dili ang sila basin na pay ikatug-an ba bantay lang nga dili ang ikatug-an ng presidente. Kay wa makailabot ang presidente ang atong tuyo nga basig doon na pa sila matumbok nga lain. O kumbinsido si Ping Lacson nga way labot ang presidente, imbitara na para magkasulti kay basig doon na pa ilang labot na aron makuha nato ng mga buaya diha sa Malacañang na aron sa Malacañang na gyud ang buaya ha. O ikaw miangko na ka nga dunay gid ay 100 billion nga nasingit. Unya na ay mga naka-kwarta, walay apil ang presidente. Kana kuno maipulso nga portion din na aron nga maklaro na to kinsa ni mga naka-kwarta. Kini ra gyud si Olaybar o kini si Bersamin sila ra gyud. Or naapay lain din ha. Kung interesado si Lacson sa kamatuoran, ibitara ko na sila. Kay lisod man sa kaayo magsapupo sila karon, niining maong pasangil nga wa pa gani makabati ta sa ilang side sab. Straight to the point. Okay, proceed names. Tumalikan si Ping Lacson. Naman ng ban, sabi niya, mga 2 billion pesos. That was the single largest or biggest delivery that he made to Olaybar. Kung saan napunta, hindi natin alam. But personally,
he knows or he knew that, kasi personal yan, nagpapalit sila, no? Amounting to 8 billion pesos. 1 billion, he delivered to Secretary Bonoan. So that's 9 billion. Yung 8 billion was representative of 16% of the 81 billion. Okay, freeze. Kini lahi nga revelation ni Lacson nga ang 1 billion to ang Secretary Bonoan. Nga anom to Secretary Bonoan nagkagawas sa mahinoon to. Straight to the point. Diba dito sa Amerika si Bonoan, no? Nga naman nga si Bernabe, kini si Undersecretary Bernabe sa DPWH, nga nung installment man niya paghatag og testimony indekin. Installment ni or nagagad-agad kung unsay sulti ni Saldico maorpo isagang sagangon, wa ni maayong pagkatahi ni dagana ay. Gisulti tadaan ni Undersecretary Bernabe aron unta mga higala nga dito kalarga patos bunuan kay 1 billion makadto ka bunuan dekin. Maayra ba to mo? Atubang sa bunuan mahigala 1 billion man ito yung nadawat, Ginoo ko kadako ng kwartaha. Straight to the point. Isog kayo mo. Against si Sara Duterte sa 125 million. Nga bisag ni ingon ang kuha mahigala nga mahigala irregularities pero isog kay sila Pating isuga karon 1 billion. Gipagawas lang si Secretary Bunuan, okay lang. 1 billion makadto ka Secretary Bunuan. Kapila man to giimitar Secretary Bunuan diya sa Senate Blue Ribbon Committee hearing. Wa gid to mahigala mapangutan na labot ana kay wa pod mosultis Bernabe. So unsa man ni ka Bernabe? Tinuod niya or gama-gama ning iyag sagang-sagang lang kung unsay sulting Saldico siya mo'y tigsagang day. Kay pagsugod pa unta diha naman sa Bernabe. Ngano man niya isay-say tanana, ngano man niya butang appeal sa affidavit. Aron unta mga higala nga mapugnan tos bunuan to nakagawas na hinoon mura tog bagyo mahigala nakagawas na sa Philippine Area of Responsibility. Wa gaba. Rewind na ko gamay names. Naman kada si bunuan ha. Mentioned by dimension ni Lacson bunuan 1 billion ang nadawat. I-rewind gamay dong may para mabatit na balik dong. Secretary Bunuan 1 billion. Pagkagrabiha. Personal yan, nagpapalit sila, no? Amounting to 8 billion pesos. 1 billion, he delivered to Secretary Bonoan. So that's 9 billion. Oh, freeze ha? Freeze. Lacson may nasulti na. 1 billion yung i-deliver ni Secretary Bonoan. Unsa may buhato ni Moronping? With that information niya, ang 1 billion tuan ni Secretary Bonoan. Unsa man to Secretary Bonoan? Kada kong kwarta ng 1 billion? Walang kay buhaton? Isip chairman sa Senate Blue Ribbon Committee? Kini si Ulaybar. Mamang kayo nagdawat, 8 billion magkana. So ang klaro ani, kasamang Francis Esparis, di mas kasamang pangkoy dire. Di ta ato ba, kanang real talk ba? Di ta maglikoy-likoy istorya, real talk ning ato. Ug atong tuhan si Lacson, nagpasabot nga ang 100 billion tinuod gyud ay, nga doon na insertion. Andi na malalis kaya ingon Lacson. Ikaduha, ug atong tuhan si Lacson, ang corruption diha na gyud sa doorstep sa Malacañang. Kay si Ulaybar, taga Malacañang man o kini mga higala si Bersamin, Adrian, napilpas pangandaman, o kini si Lucas Bersamin, ang resign mga isa karon. So naana sa Malacañang ang korupsyon. Ikatulo niyang revelation, si Bunuan 1 billion ang nahatag. Nagkaduol na ginistinood mga higala unta, pero mga numura magilaay si Lacson sa iyang Blue Ribbon Committee hearing. Nganong pagsugod nga layo pa kayo maghapit man maraton, kada adlaw Blue Ribbon Committee hearing karon mo na maggilaay siya na naa unta. Di na to malalis naa na sa Malacañang bahalag way labot sa bongbong kay mo may gusto niya nga way labot sa BBM. Okay. Atong tugutan sa way paguyon way labot sa BBM pero naa na sa Malacañang. Nganong di man ipatawag nimo sa mong Senate Blue Ribbon Committee hearing? Aron nga makasulti ni kung kinsa pa ning mga involved diha. Gusto makatang ato masilutan ni mga tao nga sadan. Straight to the point. Challenge si Ping Lacson og natarong pa ni Ping Lacson mga higala. Challenge si Ping Lacson og natarong pa ni siya mga sukit dig paminaw og prinsipyo. Og natarong niya ang prinsipyo be. Sige lang, dipinsahe lang ng presidente wa makay nilabot, pero kinsa pa man nilabot nila. At least magkakuha pataglain. Kay laay basag kay ning gagmay ray makuha. Ay at least makabingwit pataglain. Ay lang nag-iapil ang presidente.
Kay mao inyong gusto. Bisag dili iapil ang presidente pero at least magkakuha-kuha pataglain niya, be. Ang mga tao na rin mo hukom nga wa, oy. Clarix na kayo, oy. Makahimo ka na si Ulaybar o ka na si Adrian Bersamin sila ra ilang inimdap ang presidente ngilngiga, no? Kisa may gipatuo ni mo, anak. Bisan pag barangay tanod may patuohon ni Ping Lacson, anak mo ra linggo-linggo di mo tuo dayon. Kung imo inon mga barangay tanod, tuo mo sa gisulting Ping Lacson, bisan pag imong hatagag snacks di mo tuo dayon. Simple anak analisaron. Makatuo ka ikaw gi-appoint ka mahigala kisa nag-appoint mo di ba ka basta-basta makasuod Malacañang, ha? Prangka lang pag-istorya mga sukin ting paminaw, ha? Di ka basta-bastang makasuod og Malacañang nga magranggo ka og sekretary kay alter ego ka sa presidente. Di ka basta-basta mahimong undersecretary o dili mo inana ang inyong koneksyon. So karon, granting for the sake of argument, wag gilabot sa BBM ani. So sa to pagitunto sa mga tao di sa Malacañang ra. Unsa may pasabot ana? Tanga si BBM. At the very sa nangawat si BBM, kawatan si BBM o dili. O dili min kag kawatan da, siya gay nagpasiugdaan ng tanan. O bin ka way labot si BBM. Sa to pa inana, katanga siya. Nagiilad siya sa mga tao. Wa sa kabantay nga iya mga tao sige nag kinawatay kwarta diri. Straight to the point. Ah? So dunay failure of leadership. Kung maoho na. Imagine ka nagpista imo mga tao dito nya ikaw inosente kay ka. Grabiha, no? Kisa may mo patuuhon anak nga ikaw inosente. Wadyo ka kaybaw, imo mga tao pero tinang nagfista nagmaayo binilyon kong kwarta. Hasta sekretary bunuan, 1 billion ang sekretary bunuan. Unsa may buhaton Lacson na? Di lang to niya ipatawag. Tuwa man sa Amerika sekretary bunuan, di lang nimo ipatawag. O balik diha sa imong Senate Blue Ribbon Committee. Unsa man di ni apilon o pasakag kaso sa bunuan? Ngadto sa ombudsman. Kadaku ang naunsa naman ang investigasyon mahigalang wa nagyoy Clarix ni mga sukid dig paminaw. Ato ipadayon kasamang ni Muel. Okay, Nims. Representative of 16% of the 81 billion or 82 billion. Ang usapan daw nila initially was 15%, Mr. President. Tumawad pa raw ng 1% si Ulaybar, pero suspecha niya, natatawa raw siya, dahil para sa sarili na lang ni Ulaybar yung additional 1%. Kaya mabot siya ng 16%. 1 billion to Secretary Bunuan. Siya mismo nagbigay. So he was asking for my advice. Ang sabi ko sa kanya, can you put it in your own handwriting? And I'll see to it that it will reach the President. Isipan mo. But I took notes. When he was narrating what he was about to write down, I was taking notes. Together with my 2 lawyers. He was also with his lawyer. So, and that happened. The President received the handwritten narration. No? Ang sabi niya nga rito, eto, meron akong notes dito eh. Sabi niya, last quarter ng 2025, most likely, during the last days of October or early November 2020, last quarter. USEC Trigib requested for list of projects. Siya nagpe-prepare eh. Of course, along with USEC Cabral kasi si Undersecretary Cabral naman ang tinatas ni Secretary Bunuan na mag-prepare na listahan. Okay. So kinintanan nga pamahayag ni Lacson tungod ni sa istoryang Bernabe. Si Bernabe mahigala iyang gituhan wa nimo agig cross-examination, ha? Sila rin nag-istorya dito. Sa mga pag-validate sa mga tao, tinuod ka na yung istorya. Lacson, tinuod ka na yung istorya ng Bernabe. Kamura may nag-istorya. Straight to the point. Ano man yung ipatawag si Bernabe? Pa-istoryahan ko no diha sa Senate Blue Ribbon Committee hearing. Kana nga testimony Bernabe, ipa-istorya ko no na diha sa Senate Blue Ribbon Committee hearing. Nya ipatawag sa ko no, ipatawag ko no sa Ulaybar para mag-confront na to. O tinuod mga higala nga si Lacson, kining iya ba, sincero siya ba? O tinuod ta nangita sa kamatuuran, ha? Pwede ba mapatawag sa Senate? Muna magila ay mahigala. Kano sa man sunod hearing, wa pa'y schedule indakin. Wa pa yung schedule. Kani adto mag-hearing sa Senate Blue Ribbon Committee, kadadlaw hearing. Karon nga naana gyud sa Malacañang, nagkaduol na gyud mahigala. Wa na hearing.
Mura man tayo ng kalakiha og naunsa na ning dagana ha. Wa na gyud ang mga tao ini makaklaro na mahigala. Ha? Murag daghanay makaingon mura mag di naman imong lakson ako na ilhan kani adto. Ha? Murag mo anak na mga tao ba? Ha? Lako mahigala man yung tao. I-challenge na to lakson. Oh. Kung tinuod ni ang gipanulti, former PNP chief kagod, kasabot kagod anak mga kaigsuonan ng kuan oy. Imong hukman pinaagi sa pamahayag ni Bernabe kining duha nga maoy nagdawat imong gidawat as gospel truth katong pamahayag ni Bernabe. Wa pa gani makuha excited mahigala sila si Ulaybar. Mangutanon si Ulaybar unsa man to Ulaybar? Pagklaro diha. Tinuod ning gisulting Bernabe. Unsa man ni Bersamin tinuod ning gisulting Bernabe? Oh. Wa pa gina matagay opportunity asa man due process ang kalakihan ron. Straight to the point. Mo ni mga higalay maingon na to nga muwa na. Padung na mahigala sa kwan nalikoy na tining kalakiha mga sukid tig paminaw. Paita in dagana oy. Kay nga to magud ani ron og mawa mga higalay clerics ng sinit ang mga tao ani mo sulbong ang mga tao day makaingon mga tawa naman tay kadaganan ani. Mosamot kadaghan ang mga rallies ani. Kay ang mga tao mahigala og wa nay tarong nga ilang maduol sa gobyerno na wa na. Ag-ari ka sa ombudsman di asrimulya. Ha? Di lang bag-unsa mga higala medyo politiko manggod lagi. Maibanan gyud ang imong pag-ingon nga fair siya. Og ari ka sa ICI wa pud mga higalay transparency ang ilang investigation. Wa ganita kakita mga sukid tig paminaw, giunsa pag cross examine nila, giunsa pag pangutanan nila. Og ari po ka sa Senate, wa naman. Ha? Unsa may tawag niyo ning lakson? Okay pa ni siya o nilikoy na ni? May kamoy ang mga tao ko no. Straight to the point. Ti amo na mga sukid tig paminaw. Kana simple ra man na siya may Senate Blue Ribbon Committee chairman. Ug gusto kita mahigala mangitas ka matuoran, ha? Simple ra kay na mga sukid tig paminaw ipatawag og balik sa Bernabe ipasulti na diha sa Senate Blue Ribbon Committee hearing. Under oath ipasulti nang iyang gisulti nimo nga kamuray nagsuryahay. Straight to the point. Para makabati ang tanan. Ikaduha, subject sa cross-examination sa uban nga mga senators. Ano maklaro? Ha? Ikatulo, ipatawag ni sila si kining mga gipanghinganlan para dili pod unfair sa ilang kabahin. Oh. Katos bunuan nga 1 billion, ipatawag sa tukapil. Limang ka gipasagdan nas bunuan may galag. Nakalarga na mahigala, nakagawas sa Philippine Area of Responsibility to. Mura tog bagyo mahigala ni gawas sa par. Nya karon pa mga sukid tig paminaw ingnon nga kwan kini ni ang nakadawat sa 1 billion mga sukid tig paminaw limang kana. Ang kisi-kisi mahigalas mga tao talawa. Ayo bunuan nakadawat 1 billion murag baliwa lang. Si Sara mahigala nga 125 million na ha, dili billion. Hala, grabe kay lang kumbati gyud kayo murag mga anti-graft crusader gyud. Abantay ka kasama ang Francis Paris, kang Sara Duterte, gipasanginlan 125 million nga intelligence fund nga niingon ang kuha nga wa may regularity. Pero ang mga tao nga katutuang dili to anti-corruption, anti-Duterte to sila. Maklaro man nimo kay pertik kisi-kisi na laisog sila kay kanong nay mga korap na murag nasakitan nyo sila mga higala. Karon 1 billion to kabunuan ay 1 billion. Hay man wa man maningog. Gani mo masabot ba kagilaan nga medyo lapsaw. Inconsistent. Ha? Inconsistent. So karon mo na ako maingon ko kining kalaki ni Bishop Abitoy sakto ni. Nanawagan sa mahigala og kini ni ang pagmarcha sa kadalanan. Pagpadayag mga kaigalaan, no? Si Bishop Alberto Abitoy, Walk for Integrity and Good Governance. Karon ni mahigalang Nobyembre 30, Domingo, next Sunday. Nga mo marcha sa kalsada nga makapadayag tang mga tao nga gusto may tinarong nga investigation. Kung kinsay maligsan sa investigation, iligis diha. Bisan pa mga higala og ang investigasyon adto gyud ipadong sa Davao, hala ipadong sa Mabuliko, mga Malacanang, mga Mabuliko. Kung saan ang kamatuuran lagi di mo matabunan yun. Nature na sa kamatuuran. Limag daghang patay sa Cebu.
Bisan sa kadaghang patay sa Cebu, ang ilang imbestigaron to sa Davao. Tiya mo na ka mga... O, para na ko, way problema na. Sige, imbestigaran yung Davao, pero ayaw tao kalimting Cebu, kaya di adin daghang nga matay. Unyang inyong imbestigaron ang Davao, sige, imbestigara. Pero ayaw kalimting Malacañang, kaya tuwa naman iabot naman itong kinawatay. O naroon ang natures kamaturan, mugawas yun. Bisa pa ang ilang direksyon mahigala padung sa Davao, muli ko yun sa Malacañang ang tinuod. So muna mga higala, ako, maingon ko nga, kini si Bishop Abitoy. Kini ni ang sakto ning iyang panawagan. Kaya di magod pwede mahigala ang simbahan ba? Mabito to panahon kani atong Cardinal Sin, dili to siya nga kanang passive lang bitaw. Namoy panahon mahigala nga di na to madao kanang kutobranta sa mga pag-ampo. Tinuod na, kanang pag-ampo powerful. Pero nay panahon mga higala nga gawas nag-ampo ta mulihok sa taoy. Straight to the point. Bisan ang pagpadayag mga kaigsunan, pagpahibaw sa mga opisyal sa gobyerno nga nagpakabanata, nagtanaw ta mga tao o gusto may tinarong nga investigasyon din na. Straight to the point. Ang Iglesia ni Cristo nakapakita na sila mahigala sa ilang anti-corruption rally. Ang Catholic Church, kumusta man? Di na to tanawon kung ang natad sa politika ha? Ang pangutana lang way politika. Sugot pa bata aning sitwasyon naron in aning klase sa investigation? Musugot pa bata? Straight to the point. Limong-limong man nga klase sa investigation. Okay pa ba ang mga tao ani? Simple ka na. Ang ako lang mahigala ani kini kang Lacson kung tinuod sincero siya. Si Bunuan, 1 billion man to yan na dawat, ipatawag ko na si Bunuan. Kana si Ulaybar. Kana si Undersecretary Ulaybar, Undersecretary Bersamin. Kana si Secretary Lucas Bersamin. Si Amina Pangandaman. Kana magkaslamoy na involved sa corruption sa Malacañang, wa man kahilabot ang presidente, okay. Pero ngano di man sa ipatawag? Aron nga ato mapangutana ninyo sa Senate Blue Ribbon Committee. O makatubag po sila. In fairness po nila, due process ba? Dili gani kahimo si Lacson ana. Iya na yung gipaklaro og maayo. Ngawa na gyud. Medyo likoy na gyud. Nauunawaan, naiintindihan, natututukan, nararamdaman. Yan ang dahilan kung bakit ito ang number 1. Straight to the point ni Attorney Rufil Fernandez Panyok. Ang number 1 sa lahat ng mga programa sa radyo dinhi sa Cebu.